Hala, oy. Putol lagi sa tiya. Tuwad! Iyo! Agay! Binoto! Agay! Another video no siya nasad mo klaro pero eta ko tayo sa naging inusarang DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy mo papasubog tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga madugan og chef ug mamatay ka ugma. Uy, ginoon ko. Hello, what's up mga igala? Another video na sa ating may klaro pero matagog kalingaw og entertainment sa inyo. Siyempre ato gyapon kanyo sa nag-inusarang DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy ang mapapasumuag tang sakasakit sa tagsa ninyo kamadugan. So if bago pa man nga vlog mga igala, don't forget to subscribe, then click notification bell sa ubos para ma-update mo sa mga bagong videos nga may klaro nga mong i-upload sa amo ang YouTube channel. So karon kauban ako si Boy Buang, nasa diya sa kilid mga igala, no? Say hi, Boy Buang. Hi. Namata. So it's already 2020 mga igala, no? So taas-taas sa jod from July till January, murag almost 6 months na ang atong channel. And ubay-ubay na jud sad ta mga igala, no? Klapan so asa. So dagan ang katag videos nga na-upload pero nawa ta sa kadiyot sa tong daily vlogs kaya na busy jud ang tanan. Si Boy Buang ni uli sa ila sa Mualbual, ako ni uli ko sa Norte, sa Northern Cebu, sa San Remigio, Maygala. So wala jud nabilin diri sa Mandawi, walay signal dito, wala jud ta ka-upload o wala ta kahimo og mga vlog nga among idalit sa inyo nga makapalipay po sa inyo. For this vlog na to Maygala, no, kay I'm gonna show you sa mga butang. Hello, butang. Mga nahitabo sa to sa 2019, nahitabo sa to sa December kay murag wala ta ka-upload ana nga mga date mahigala, no, kay busy kay ta. Sana all lagi ka bisihan. Ato i-upload, no, pa di mo may bugdaak sa man ay ang Biboy Bugoy TV ang panahon nga nagkinahanglan mig kalipay. Asam day siya ng panahon na nga nagkinahanglan ko niya. Shout out day dito sa mga way uyab, no? Mga gyapon tay uyab sa 2020 may gal. So karon guys, ako i-show niyo sa inyo na ang mga videos nga nakuha pag 2019, before 2019 ends, before 2020 starts. Ako i-show sa inyo ha. Dinagan salamat, dagan gitag achievement sa 2019 nga naitabo mga igala, no? Kaya na-awardan ta as the most outstanding SK official of the year sa municipality of San Remigio. Congratulations to me, congratulations to us. Kay bisan sa dagan gitag priority vlog kani eskwela ug uban pa DJ freelance DJ pita may gala. Nakabot jud nato ang mga inana butang pero padayon gyapon ta. More vlogs to go this 2020. Then please subscribe pradaghan ta makalingaw, daghan ta og share the good vibes sa 2020 may gala. So dara. So mo ini naitabo ako sa 2019, December 2019 before siya ni-end balik dandancy. So mo na siya may gala. So ato na i-flash na screen. So here we go. Una,
Itaw na yun, Met. Itaw, di ba? Matumba na. Hey! Hey! Balik. Oh. Hala, oy. Botol lagi sa tiya. Tuwad! Tuwad! Kiyot! Agay! Binoto! Agay! Ano mo Restelo? Sorry, dog! Oh, Premier! Oh! Asa lagi sa pati mo, Premier? Ba? Oh. Ay, kaya way ang size patis. Boy, matis, boy. Lagi. Ay, kunting matis, boy, kunta day. Ano lang kamot luyo, eh? Ayo, ikuan. Ibuta nga kamot luyo. Ayaw, mabosog na. O, kanado rin, basta di matagad to. Disqualify na lang, tang-tang. O, dong. O, tiwasalan niyo to. Disqualify. O, ay, kung tigde, ang pa. Grabe, burdag ka. Awa na, tanado. Dawi na burdag ko, So that was mga video ng mga makalingaw. Si Tio dito, Carmen Chixboy oy. So that was the video ng makalingaw karon mga igala no ako i-share sa inyo. So at ang atong next vlog, next vlog. Ang sa may istorya nimo sa kuan bang. So before na to i-end karon nga vlog mga igala no. So ato sa ning isyagit na to mga kigalaan ya. Kani pa shout out jud sa ila no. So una na ko i-shout out sa ako, inyo na yung Facebook ako, nami-shoutout ha. Si AV Pedrano, si Clarissa Olasiman Arellano. Hi ni mo dia Clarissa. Musta? Kang Kenneth May Muraka Yukti. Si G, oy, may Kenneth May Muraka Yukti. Balik, are kay mag-vlog ta. Way kaubans Boy Choki, si Tara Duha. Si Gian Lay Katakis kayo, hi ni mo dia ti musta diha all the way from basta nani siya sa gawa sa nasod sa Pilipinas. May gala taas kayo, be safe siya, taas kayo. Kang Queen J Pantalion, hi ni mo diha. Kang Manuel de la Serna o kang kuan Jericho Kugal, ako na yung classmate since high school. May gala, hi ni mo diha, musta pang libre niyag magkita ta na tinya na kay trabaho. Boy Buang, wakay shoutout ya Boy Buang. May shoutout. Shoutout, sige, shoutout Boy Soki. Pagkuha sa simulista, shout out dali niya kay Bunal na ni. Shout out ko. Oy. Shout out ko sa ako mga classmate, mga ka-birds na ako. Ka-birds, oh. Hi niyo mga ka-birds. Mga ka-birds na ako. Mga minggoy. Oh, mga hagaw na ko. Oh, mga minggoy, mga kwangloy ay. Shout out ko sa mga pamilya niya. Oy, liya. Dapat din naghandog si mo. Na, boy. Sige, kisa pa. Pamilyado rin ka. Officially, shout out ko sa kuwan. Si Kang. Piso na po. Diloy si. Ako aning si Midi ay. Ay, Midi ako, mami. Mami. Sugar Sugar mami. Day,
Si Kwan, Mami... Mami yan. Mami Kwan, Jocelyn. Mami Jocelyn. Mami yan. Parilya mo ninyo. Ala, ay, Muna. isa may shout out siya. Hindi, mamiyag lahat. Oh, mga ka-boards, mga kamingoy, mami, kisa, live po tong mamiyag. Kato, Mamiyag. babi. Mamiyag. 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 As again, this is B-Boy Bugoy. Dagi ang mga gala diri lamang sa B-Boy Bugoy TV, ang vlog nga muhatag og kalinga o kalipay sa inyo, ang muhatag og pagpapas sa kasakit sa tagtag sa inyo mga dugan. Syempre, ato gyapon ninyo sa ring DJ nga pagpagit sa B-Boy Bugoy. Daghang salamat. Bye-bye. Para daw video na sa mo klaro pero ito ko din yung sa lagi sa DJ nga may pagkatisoy biboy mo ko papasubot kang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga madugan o chef ug mamatay ka ugma. Uy, yo ko.